Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 4 bersikulo 24 ngadto sa 30. Si Jesus miingon, "Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod, pamati kamo kanako. Daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat sa kayutaan sa Sidon ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo apan wala siyay bisan usa kanila nga giayo gawas kang Naaman nga taga Syria." Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mipahilayo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.